supervisor sa convenience store gidakop sa mga otoridad kay mo'y gitudlong nangawat sa kita sa maong tindahan. Sa kuha sa CCTV makitang dunay gika-istorya sa cellphone ang cashier. Gingon nga ang supervisor niini nga si Erwin Baino ang nanawag kay pasakon ang kahera sa second floor sa maong tindahan aron mag-inventory. Sa pagsaka na sa cashier, daling nilabang ang lalaki nga nakaitom og nilahos sa gingong butanganan og kwarta. Mato ni Talisay City Police Station Chief Lieutenant Colonel Randy Caballes nga moabot sa tunga sa milyon ka pesos nga kita niadtong Sabado ug Domingo ang nakawat. Gi-citizens arrest si Baino sa ilang mga security personnel human positibo nga gitudlo sa kaubang trabahante o mga nakasaksi. Suma pa, kinahanglan niya ang kwarta kay doon na siya dakong utang tungod kay nabuang sa online sugal. Gipasakaan nagahapon og kasong qualified theft ang dinakpan nga supervisor apan nakagawas dayon human nakapiyansa og 100,000 pesos.